Hello everyone, isa ka mayong hapon ka na itong tanan mga kasunan. Data karon aron mag-discuss sa pulong sa Dios. So naro ko'y basahon mga kasunan nga teksto ug ato kining pagatun-an karon ning teknas kahapon no. So dili na ingon nga pangdaot, dili kini pagdasig ni siya matag usa sa mga kaisuunan at sa pagtuo mga kaisuunan. So, dili sa libro ni Timoteo, ikaduhang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 1, ito sa 5, itong basahon mga kaisunan, giingon diri. Sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mo'y maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mo balik man siya aron paghari, aw hagong ko kamo. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon, daniha, badlunga, dasiga ug tudloy uban sa papailob ang mga tao. Maabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagturunan. Ang ilay hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundi sa mga tinumo-tumo nga mga suwilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kagalingon antung sa mga kasakitan. Buhata ang katungdanan sa ka magwawali sa mayong balita ug humana ug tumana ang imong bulaton ingon nga salugoon sa Dios. So diri mga kaigsuonan, nagisgot kini mga kaigsuonan sa pagsulti sa kamatuoran. Kay daghan karon nga mga nagwali sa pulong sa Ginoo nga puro ra mga flowering words, mga tamis nga pulong ilang ipasulti. Wala nila sawaya ang ilang mga kaigsuonan sa pagtuo, wala nila badlunga. Ewan sa kung yung badlungon di mo ko nang gihukman. Mao ba din ang sabot mga kaisunan nga ug sawayo nimo imong gihukman ang sikataw. Unsa gisulti diri sa verse 2, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon. Daniha badlunga. So, unsa man nga badlunga? Rebuke. Badlunga, dasiga ug tudloy uban sa pagpailob ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagturunawa. Dili na sila mutuo sa pulong sa Ginoo kay ngadto sila mutuo sa tinumo-tumo ra. At tulos lang mo sa nagtudlo nila nga mauli gini ani man siya god inani mo guni sita wala nila subaya ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Mao nga para nila pasagdan ra nila ang mga kasulan sa pagtuo nga magpakasala patuyan ra pagpakasala. Ila kay ug imo lay kunong badlungon mura lay kun kag parisiyo. Lahi tong parisiyo mga kasulan lahi to ang ila. Kang ila may tungod to sa balaod ni Moses. Kasabot na tamang sila kay may tungod sa balaod ni Moses nga sobra sila kahigpit. Mga ultimo pagkig-uban ng Jesus Christ sa mga magasala, ilang sawayon. Di ba? Ultimo pagpangayos ng Jesus Christ sa mga sakit, ilang sawayon. Pero kanyang isgiw tayo na magsyonan, pagsaway niya sa mga igsuon sa pagtuo, for example, nakikaw simbahan. Nagpagamit sa bulaton sa Ginoo, diyan manigarilyo. Tugutan na ba ni mga inan na kanunay? Pasagdan na ba ni mga igsuon sa pagtuo, hindi mo sawayon? So sawaya si Jack, pero di mo yung ka na sawayon mo ka na imong kaiktan. So imo si Jang pahimangnuan. Nakibalo ka na, dili na maayo brad nga. Atas panglagat sa Ginoo, diyan na nagarilyo ka, magubog-hubog ka. Inana, dili na paghukom mga kasunan. Ang paghukom gramay ka, hala, impirno ka. Kita ka ng bayot hamog tibagtas, kana, impirno na. Mali paghukom. So, what ka sabot, kung saan pagsaway, kung saan paghukom. Sabtaon sa ninyo, kung saan kalahian sa pagsaway, paghukom. O, gialaw ta, nga kita, nga mga alagad sa Dios musaway ta sa mga kaisunan nato dili to pasagdan na din mo emosyon sa pagtuo nga malaglag iyang kalag sa impierno di ba malaglag iyang pasagdan na din mo kay maingon man ang uban nga pasagdan na kanya-kanya man tagkaluwasan mao jud na mindset sa mga magtutudurong karon mga sunan nga wala na mao kanang maingon kasi emosyon sa pagtuo nga pasagdan na sila kay ilaha man na kanya-kanya man ta matubang sa Ginoo. So buti pasabot wa kay gugma sa igsoon sa pagtuo. Imo rang gipasagdan ang sa pagtuo. Magpatuyang sa pagpakasala ug ang iyang kalag ngadto laglag sa kalayo sa impierno. For example, na kay anak. Kung imo tilog nga anak, imo dinas siya sawayon. Ngano man, man imo diyan saway kat pinangga nimo siya, imo siyang gihigugma. Pero kung dili nimo sawayon imo anak, imong giingon nga anak nimo, wala niya badong butsabot, dili na nimo tinuod nga anak. Di ba? Masige yung sa pulong sa Ginoo, kung ikaw nakasinati kag mga problema pagsulay, but sa sana siya nga kabahi mura na siya part na siya sa pagpangalagad nga gidisiplina ta sa Ginoo. Gisaway ka sa Ginoo, gibunalan ka sa Ginoo.
Kung wala ka bunali sa Ginoo, dili ka anak sa Ginoo mga igsoon. So sa amo sa mga masyonan. So kung aduna kay anak mga masyonan, imo siya disiplinahon nga siya, dili siya magdako nga mag-abusado, dili siya magdako nga mahimong salbahis, dili siya magdako nga walay batasan. So imo siyang ilid ngantos matarong. Kini pong uban nga magtudlo mo ingon ra pud nga, ay kuan man ka kanang parisiyo man ka, ay naman kay ingon diri nga na troso sa mata kinahanglan imo sanang kuhaon. Di man po ka musaway no kung palahubog ka niya, musaway po kasi mo si kaingon nga palahubog. Di ba? Di man po ka musaway no kung manigrilyo pa ka diya, musaway kasi mo si kaingon nga nigrilyo. Una-una misaway ka kay bago na ka sa Ginoo. So imong ipaambit, di mo pasagdan ang imong bago na sa Ginoo. So hindi ka mo share sa imong kabaguhan dengan sa uban. So imong awhago ng uban nga, brad kay bawo ka inani ko sa una. Diya ni nato kay dili malipay ang nga lagat niya nagpatuyang nagpadayon nga putas pagpakasala. Dili na dautan mga kasunan ang pagsaway, ang dautan ang paghukom. Muna dautan mga kasunan, pero kaning mga nagtudlo karon sa pulong sa Ginoo magpamataka dalang pulong pasabot aning pulong sa Ginoo. Ingon diri nga maabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuog nga pagtulunan. So mao kini ang Bible, dili na sila mutuo ani. Kay adto na sila mutuo sa ilang nagtudlo. Magic-magican na sila mga istorya. Di ba? Agi-agian na lang kag istorya yan, magulis yan. Di na sila mutuo ani. Mutuo na sila sa ilang mga nag-leader nga nagtudlo ang gawa na mao. Mo nga ang resulta managko ang uos sa mga sa pagtuo, magpatuyo na sa pagsala. Hangtod kana nga sala mo kaylap na sa sulod sa injong sa palibot o sa simbahan. Nga naman, manakod to. Hey, okay ram na ko, may musaway na to, okay ram na, okay ra. Nagputa. Ay di man ang musaway, okay ra. Di ba? Kaya nga naman wala man tudlo og kanang sakto. Wala gi lead ang kaigsunan sa pagtuo sa paglakaw nga balaan. Sa paglakaw nga natarong. Kaya lagi ko no, ang Ginoo ra. Iampo ra kuno iampo. Iampo yes na, di uban na sa pagampo yan. Tinuod na wala question niya nga ampo iampo na tutong kaigsunan sa pagtuo. Pero kita instrumento ta nga masultin nila nga, brad. Dili na maayo nga kana magpadayon ta na. Yan nata sa bulatan siya. Nata sa mga isa taga Kristohanon. Wala na ta ng mga butanga. Dautan ba din ang musaway? Dautan ba din na? Wala din ang mga mindset pas mga kaisuunan nga maingon ra ang mga nag-leader sa mga churches nga maingon ra nga. Pasag din na sila kay kanya-kanya man tagkaluwasan. Ila man ang tulubagon sa Ginoo. Tanawa ra. Kuyaw na ni karon ang ilang mga giisulti. Kaya pasagdan ra kuno. So, pasagdan nimo, ni katubang nimo sa Ginoo, ikaw ang manubag sa Ginoo. Nga naman, imo ring gipasagdan nimo igsoon sa pagtuo nga patuyang sa pagpakasala. Diba? Himuon kang dautan kung ikaw musulti kag tarong. Himuon kang dautan kung ikaw musulti kas kamatuoran. Kay maunay realidad karon nga panahon. Once nga ikaw musulti kas kamatuoran, bilanggo ka. Bilangguon kanila. Once ikaw musulti kas kamatuoran, gapuson kanila. Once nga ikaw musulti kas kamatuoran, kontrahan kanila. Pero adyaw ka balaka man sila kontrahan ka, bahalag kontrahan sila nimo. Basta ang Ginoo na nimo. Amen. So, magunsa man ang dapig nimo ang mga namunuan sa mga simbahan. Pero ang Ginoo wala malipay sa imong gibuhat. Bahala na masuko na sila nimo, bahala na sila unsa lang panulti nimo, bahala dautan imong ang ilang panulti nimo basta ikaw nagsulti kas kamatuoran kay naminaw ka sa gistudlo sa pulong sa Ginoo, naminaw ka sa Ginoo dili sa ilang mga tinumutomo nga mga pagtulunan. Diba giingon diri sa verse 4? Dili na sila mamati sa kamatuoran kung dili sa mga tinumutomo nga magpugong. Tinumutomo nga mga sugilanon, awa? Maghimo-himo na sila ilang sugilanon. Magbasa po sila verse nga mura po kunog sa ilang imong tan-aw nga sakto, pero di sakto ang ilang pagpasabot. Wala nila sabtang ilang ibasa. Apan kinahanglan magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon anto sa mga kasakit. So makasinati ka kasakit ka naman kay gusto nta ka nga imo silang pahimangnuan, pero ang ilang ibaton nila nimo dautan, ang ilang isulti nila nimo negative, hugaw, ikaw may sayop, so masakitan ka. Pero unsa gisulti rin sa Ginoo, kinahanglan magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon.
Di ba? Magpugog ka. Hindi re. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali. O so buhata ang imong katungdanan. So kung ikaw isog kang musultis ka maturan buhata, bahala na kung sailang sulti na rin mo. Bahala masuko sa rin mo. Basta ikaw misulti ka sa matuod sa pulong sa Ginoo. Bahala na kung sailang ibato nila nimo. Basta ikaw nagsulti ka sa kamatuoran kay ang Ginoo ang kauban nimo. So mao kung masuna nga ako musulti ko, bahala nagmasuko mo na bahala kung sa inyong ibato na basta ako nagsulti ko sa kamatuoran. Tumana ang imong bulaton ingon nga sulugoon sa Dios. So kung tinuod ka nga sulugoon sa Dios, isulti ang kamatuoran, dili ka magtinalawan. So mao nga ako masuna kung na may mga tao nga magunahunlag di maayo sa akong kinabuhi kay dagi ko nang misulti ko anang utangan ana para nila di sakto ang gisulti. Di man na masyo nga dili ako ang sulti ana kundi nag base ko sa gisulti sa pulong sa Ginoo, dili ahong kaugalingon, di ba? Dili para sa uban nga tinumo-tumo ra. Magic kon ra. So ako rang gisulti, ang gisulti diri sa pulong sa Ginoo. So ayaw mo kaingon nga ako ay nagsulti. Kaya ang Ginoo nag-lead kanako sa pagsulti sa iyang pulong. Kaya daghan ang mga tao karon nga gitagaan sila katungo sa pagwala sa pulong sa Ginoo pero dili nila isulti ang kamatuoran. Di ba? So dapat karon nga panahon isog ta sa pagsulti sa kamatuoran, dili ta magpabuta-bungol, dili ta magpa-inamang. Kay gigamit ka sa Ginoo. So kung ikaw gigamit sa Ginoo, dapat isog ka sama nila ni Pablo, sama sa mga disciples sa atong Ginoong Kristo nga dili sila talawan nga mosulti sa kamatuoran. Di ba? Sigara mga tao kahibaw ko nga ilang isulti is negative sa ang part. Wala sila kahibaw sa ang kinabuhi. Wala sila kahibaw kung unsa ang ginabuhat. Wala sila kahibaw sa una-una. Wala sila kahibaw sa kasing-kasing. Pero ang ilang gibato nila na mga dautan, dili maayo. Pero sila mismo nga nagpakita sa kadaghanan sa mga tao nga nagpaila sila nga maadyo sila. Pero ultimo silang sigaingon dili sila ka mamutabang. Dili gali sila ka muhatag. Dili gali sila ka mulimos. So mao na yung naama kung ikaw tin nga Kristiyanon buhatang o buton sa atong Ginoong Kristo. So mao ra magsunan sa kanayong hapon kanang tanan ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Daghang salamat. Gihigugma ka sa Dios. God bless and bye-bye.